Wala alam, gagos na yun oh. Strict ba yung parents? Bibi ay nagkasad kay nanak ko. Tara na, Bibi. Dahil dili awakan po sa inyong balay, sige ra kaglaan! Sige, yoyo eh. Ikaw ha? Dugda na kid mo. Nganong dili naman kamudulog nako? Hapit na ko mapula nimo. Ilisan jud ti ka. Aw hala Elise, may magway mo pulit sa kuwa. Sus, mura jud gwapo oh. Ay, gwapa ko. Unsa? Unsa ingon nimo? Gisamuka na kay ko pag-ayo nimo. May pagmulayas ko. Hala, layas. Ngota ko kay na ako ipadala nimo. Ba, siltog na hadlok ko. Oh, di alay mo gamit. Mulayas ko. Kay wala ko kagwanta nimo. Layas. Ay nagbalik ha? Karon, makaladla na jud ko. Pala ka na oy. Layas diri ha kay wa kay pulos na pagkabana wa pa gyud kay rimit-rimit. Grabe naman ka, babe. Inganaon ko nimo. Mo reklamo ka, wa na gani kay lami, wa pa gyud kay kwarta. Pag humana mo pa na mas tamas ang pagkalalaki, inganaon ko nimo. Ay panghinambog, kay ingon ani ra na kadako. Oo, inganer lagi ka na ko. Pero ni sukarap biya ka. Oh, ning sukarap ko, kay no choice ra ko. Sige, no choice naman ka. Mulayas ko dere. Wa ko'y labot og mulayas ka. Wa man gyapon kay pulos diri ah. Sige, ay kong mahaya ha. Mamawa ko si Muha. Makaladlad na jug ko. Abi pa lang. Unsa mo linugara oy? Umay laki diri. Tay sabi, murag bet lagi ni siya ay. Tabis maka brad. Grabe kay strict to oy. Oh, kay gisapot ko karon, gipalayas ko. Murag gwapo lagi ni siya ay. Siguro kailangan akong first move. Uy, ay sa pre! Unsa naman eh? Ay, wala oy. Napandol ko ni bato. Chancing kay ka ha? Nalagot di ako ha? Igo ka ni ron. You know what? I like you. Heart. Wala alam, gagos na yun oh. Strict ba yung parents? Huy, jaga-jaga, igahag sa kuwa oy. May shoot ah. Bibi ay nagkasad kay nanak ko. Tara na, Bibi.